عقدة من لساني يفقهوا قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sa tumaigsuon ng mga Muslim ug maayong dapit usab sa kahaponon sa atong mga tinahod ng mga higala ng mga nag-angkon nga Kristumano. Igsoon, alhamdulillah, kay kita nakapadayon gihapon sa atong tumong o katuyuan nga maulamang ang pagpaambit kaninyo sa mga tinuod nga kasudloan sa reliyon ni Islam. O kami adunay regular nga schedule diri sa inyong lungsod matag ikatulo nga Domingo, every third Sunday of the month naami diri. Apan karon nahimo kani nga ikaupat nga Domingo, kay atong niaging semana wala kami nakahimo sa pag-ani, kay dito kami na destino sa Sapad, Lanao del Norte. Minang igsoon, usa sa butang nga kinahanglan mahibaluan sa usa ka tawo mao ang pag-ila niya sa iyang magbuluhan. Igsoon, mahimo nga walay kapuslanan ang usa ka tawo kung siya wala makaila sa iyang magbuluhan. Nga naman, tungod kay ang nagbuhat ka nato, siya maoy labing nasayod kung paraasa ang iyang paglalang ka nato. Ang Diyos naglalang sa lain-laing mga butang sa adunay katuyuan, ug ang tao usab kilalang sa Diyos nga aduna usab siya'y katuyuan. Ang hayop kilalang sa Diyos nga adunay katuyuan. Ni bisan ang kinagamyan nga mananap, bisag ang alamigas o ang lamok gibuhat sa Diyos nga adunay katuyuan. O ang kinadak-an pod nga mananap, aduna po'y katuyuan ang Diyos sa paglalang niini. O ang pinaka-complex, pinaka-highest nga klase sa animal sumala sa science is the human being. Ang pinakataas nga klase sa animal kuno o hayop mao ang tao. Nga naman, tungod kay ang tao aduna siya'y intellect nga wala dito sa mga mananap. Unsa nay intellect? Naa siya'y kaalam, naa siya'y pamalandong, naa siya'y reflection sa iyang kaugalingon. Nga naman nga kitang mga tao gitagaan og fikir, gitagaan tag pamalandong, gitagaan tag tadabbur, lalong nga panghuna-huna sa Dios, unya ang mga mananap wala man tagai sa Dios. Igsoon, tungod kay ang tao gihatagan usab sa Dios og free will, nga aduna siya'y kagawasan sa pagpili og kaayuhan o kadautan. Bisan asa ni anang duha nga atong pilion, kaayuhan ba o kadautan ba, adunay consequences likod ni anak, adunay balos likod ni anak. Sa lain pag nga nag-opposite nga butang, ang pagtuo o ang pagsalikway. Kung ikaw magtuo, mahituon sa pagasimbahon nga Diyos o nag-ila ka sa Diyos nga angay simbahon, ikaw nagbuhat sa pagsimba nga ni ikaw mahimo nga magtotoo. Apan kung ikaw wala ning ila sa Diyos, wala ning simba kaniya sa hingpit nga pagkaangayan iya nga simbahon, nan ikaw na uban niya atong gitawaga ni salikway. Ya kung sa Arabic pa kafir. Unsa man ning butanga? Unsa nang kafir? Ang kafir kadtong mga nasayod sa kamatuoran, naabtan sa kamatuoran,
apan ila kining gisarikoy, wala nila dawata, o sila nagpasigarbo sa ilang kaugalingon. So ilang balibaran ang kamatuoran. Unsa may gisulti sa labang makagagahong may tuon ni aning mga kafir o mga masalikwayon. Iyon ang labang makagagahong sila pagapuyon dito sa kalayo sa impyerno, hangtod sa kanturan. Kung kita ko no, musalikway sa pagtuo. Unsa dining pagtuo ha, nga kinahanglan natong tuuhan, aron dili ta mahimo nga mauban ni atong mga kafir o misalikway nga papuyon sa kalayo sa impyerno. Igsoon, ang pagtuo nga gikupta ni Jesus, gikupta ni Moises, gikupta ni Abraham, gikupta ni David, ni Jeremiah, ni Zakaria, ni Samuel, ni Adan, ni Iba, kanang pagtuuha nga gikuptan sa mga propeta o nauna nga mga matarong nga tao, kadto maong pagtuuha nga kinahanglan atong kuptan. Karon, unsa man di ay kadtong pagtuo nila? Nagtuo ba sila nga gawas sa magbuluhat na nag-inusara aduna pa siya laing kauban sa pagka-Diyos? Wala. Si Abraham nga giila sa Kristohanong kalibutan nga the father of faith o amahan sa tanan nga adunay pagtuo, nag-ila ba siya nga ang Diyos adunay kauban sa iyang pagkamaguluhat? Adunay kauban sa iyang pagkagingharian? Adunay kauban sa iyang pagkamaghukom sa adlaw sa paghukom? Mao ba nag-iila ni Abraham nga Diyos? Dili. Kung dili ang giila ni Abraham, kadtong bugtong nga Diyos nga siya hingpit labing gamhanan sa tanan, mao'y magpuluhan sa tanan, nagdumala sa tanan, o mao'y haring sa adlaw sa paghukom. Gani mga minangig soon, wala man kini supaka sa mga kasulatan nga balaan kung atong subayon. Tungod kay dili nimo maihap ang mga bersikulo sulod sa Biblia nga nagpamatuod nga adunay usa lamang ka Dios. Gikan pa sa Isaiah, gikan pa sa Exodo, Numeros, Leviticus, hangtod sa New Testament, Matthew, Marcos, Lucas, Juan, naapay man niya bisan si Pablo, misulti usab siya nga adunay usa lamang ka Dios. Karon igsoon, kung imong lantaw ang pagtuo sa mga naunang mga matarong nga tao, apil ang mga propeta, wala gayon sa ilang pagtuo nga ang Dios adunay kauban sa iyang pagkagamahanan. Walay propeta nga nagtuo nga ang Dios na inahanglan og anak. Walay propeta nga nagtuo nga ang Dios manganak o na ay anak o siya ipanganak o ang Dios mamatay o ang Dios mabanhaw. Wala ka na sa pagtuo sa mga propeta. Wala usab nagtuo ang mga propeta nga adunay Dios Ama, Dios Anak o Dios Espiritu Santo. Gani ang ilang gituuhan, hingpit nga pagkausa lamang sa Dios. Brother, dili manggod, lahi manggod tong panahon sa una o panahon karon. Karon manggod igsoon na ay mga misteryo nga nahitabo. Mao nang dili mo kasabot, hangtod dili mo nabdagan sa balaang espiritu, maunay ito bagigsoon. Karon minangigsoon, kung imong basahon ang pagpaila sa Dios, sumala sa mga kasulatan, hilabi na ang daang tugon sa Biblia, klaro kayo siya na nagsulti, ako mao ang Dios. Explicit, iyan ang giklaro siya kaugalingon. Sa diha nga siya magpaila, ako mao ang Dios. So dili mahitabo nga naay higayon nga nausap ang iyang pagpaila, kay siya di ay dili lang Dios apan mahimo pud siyang tao o mahimo pud siyang espiritu nga adunay mga dili tin-aw nga mga butang nga lisod sabton sa mga tao nga dili mo sabot sa misteryo o dili lang dagan sa balaang espiritu. Kung maunang sitwasyon ay suon, sa adlaw sa paghukom, ang mahitabo sa diha nga mohukom ang Dios nga ikaw tao, tungod kay wala ka rin tuwang nga ako, usahay mahimong tao, usahay mahimong Espiritu Santo, o ako Dios pod, tungod kay wala ka rin tuwang tulong ka persona, nang karon ilaban kas kalayo sa impierno. Kung ako maglang tawhana sa adlaw sa paghukom, reklamo ko sa Dios.
Unsa ko reklamo, Dios ikaw mo inaisala. Nga nawa manimok na ruha. Nga ikaw di ay mahimo day kang tao. Ikaw di ay mahimo day kang espiritu. O ikaw mahimo po kang Diyos. Nga naman nga nagsulti kag mga butang nga supak sa naitabo karon. Unsay mo pasamuta ko? Tungod kay adunay lakra-lakra sulod sa Biblia, sama sa nahisulat sa Oseas 11:9 nga nagingon ang Dios nga kay ako Dios man o dili ko tao. Tinaw ka na nga nagingon ang Dios nga kay ako Dios o dili ko tao. So giklaro sa Dios nga siya Dios o dili siya tao. Nagkaroon ang doktrina nato na ang Diyos usahay may ibang tao o dual nature, God and man, igsoon bungkag na na. Gupa na nandaan, kinaaday versikulo nga nagsulti nga ang Diyos dili may ibang tao. Juan 8:40, buhat 2:22. Giisgutan, kapila giisgutan sulod sa Biblia nga si Jesus anak sa tao o si Jesus tao. Karon niingon ang Dios nga siya Dios o dili siya tao. Niingon po ng Dios Ezekiel 28:2, ikaw tao, dili gyud ka mahimong Dios. Bisan pag magpakamaalamon ka sama sa Dios. Nan ang tao kuno, bisan unsa pa siya kamaalam, dili siya mahimong Dios. Ingon ang Biblia. Ingon po ng Dios sa Biblia nga ang Dios dili gyud siya mahimong tao. O niya ingon po ng Biblia na si Jesus anak sa tao o siya tao o siya sinugo sa Diyos. Igsoon dili man na lisod sabton nga mga butang. Dili na lisod sabton nga mga butang. Apan kun kita magmahisama lamang sa usa ka bata nga kung unsa ang ihungit sa atoa, ato lang pong usapon, delikado ng butang nga igsoon. Ayaw isali kinatibuk-an imong kaluwasan dito sa imong pangulo sa relihiyon. Pagtuon igsoon, pangita sa kamatuoran, sunda ang mga propeta, lantaw ang ilang katudluan. Ngano kinahanglan ba nato sila sundon? Kaya nagingon ang labang makagagahom nga Allah, ang mga propeta, ulaika alladhina hadallah, sila kadtong mga giginayahan sa Allah, pabihuda humuktadi. Busa sunda ilang magiya, aron magiyahan usab ikaw. So kinahanglan ta mosunod sa mga sinugo, aron kita makakita kung unsay kahayag gikan sa kangit-ngit nga atong gibakunan. O ang kangit-ngit diay igsoon, mao ka ng pagsimba nato og laing Dios gawa sa bugtong tinuod nga Dios. Nganuman, nahimo igsoon nga walay kapuslanan ang pag-abot sa mga propeta. Wala ta maapektuhi sa pag-abot sa mga propeta. Tungod kay adunay tumong og katuyuan sa pagpadala kang Jesus. Adunay tumong og katuyuan sa pagdala kang Abraham, kang Moises, kang David, kang Solomon, kang Jeremiah, kang Zakaria, kang Adan, o sa tanan ng mga propeta. Unsa may tumong og katuyuan? Nagingon ang Allah subhanahu wa ta'ala, وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنْ يَعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. And we sent a messenger on every nation, calling people to worship Allah alone and avoid the worship of false gods. Nagingon ng Allah, ug nagpadala kami og mga mensahero og mga sinugo sa nagkadaiyang lugar, nagkadaiyang panahon, aron sila mo dapit sa mga tao nga simbahan ninyo ang Dios na mga bugtong og tinuod og likay ninyo ang mga Dios-Dios. Unsa tong Dios-Dios? Dili tinuod nga Dios. Sama sa balay-balay, dili tinuod nga balay. Tarak-tarak, dili tinuod nga tarak. Once nga Dios-Dios, dili tinuod nga Dios. Karon igsoon, brother, sa una itong pagkaila nga nga atong isimba Dios-Dios o dili tinuod nga Dios. Simple lang. Simple lang. Unsa man, kung ang imong isimba nga Dios, siya binuhat sama sa tao, propeta, anghel, engkanto, espiritu. Once nga binuhat siya, nandili siya Dios. Unsa day Dios, katong magpuluhat, na walay sinugdanan o walay katapusan, walay kamatayon, walay kauban sa iyang pagka-Dios, walay panginahanglanon,
dili mo kaon, dili mo inom, dili matulog, dili mamatay, dili kapuyon, dili manganak, o dili ipanganak, o walay sama kaniya. Mao to'y Dios nga angay nimo simbahon. Mao to'y Dios nga gisimba sa mga propeta. Gani, kung imong basahon ang gisulti ni Moises sulod sa Biblia, Deuteronomio 6:4, niingon si Moises, patalingog o Israel, ang Ginoo nga atong Dios usa lamang. Diyon sa niya pagsulti sa iyang lingwahe, kay siya Hebrewanon man, di man Bisaya. Niingon si Moises, Shema Israelo, Adonai Eloheno, Adonai Echad. Patalingog o Israel, ang Ginoo nga atong Dios usa lamang. Kinsay gasulti si Moises. Sa dihapon nga gipadala sa Jesus ngadto sa kaliwatan sa Israel, alang sa nangawalang karniro sa banay sa Israel, gipadala sa Jesus dito alang sa mga taga-asog ilong, walay labot mga pisla to ilong ang mga Pinoy. Unsa po'y gitudlo na Jesus dito, ingon sa Jesus, Shema Israelo, Adonai Eloheno, Adonai Echad. Patalingog o Israel, ang Ginoo nga atong Dios usa lamang. Marcos 12:29 sa imong Biblia. Si Jesus nagmando unsay pinakamainungdanong sugo, simbaha ang Ginoo nga imong Dios o kaniya lamang mag-alaga ikaw. Matthew 4:10 sa imong Biblia. Unsa pa may ipasangil nimo sa Dios sa adlaw sa paghukom, nga tinaw kayong pulong ni Jesus, tinaw kayong pulong sa Dios, tinaw po kayong balaan nga Quran, na nagingon sa Jesus, Inna Allaha, sa pagkatinuod ang Allah, Rabbi, ako ang Ginoo, wa rabbukum mo kinyong Ginoo, fa'budu, simbahan ninyong Allah, hada siratong mustaqim, mao kanay matulid nga dalan, ngadtos kaluwasan. Kinsay ingon sa Jesus. Ikson, siguro adunay magpagulbol sa kilid, musulti sa yuk na ilang wali. Ikson doon diri, ipamatuod sa mga sayop ang among wali. Welcome ka, atong isgutan, isugod na sa Allah sa mua. Nagingon ang Allah subhanahu wa ta'ala sa balaan ng Quran, ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal maw'idatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Nagingon ang Allah subhanahu wa ta'ala, invite to the way of your Lord with wisdom and beautiful preaching, and argue with them in a way that is best. Dapita sila ngadto sa dalan sa imong Ginoo, pinaagi sa maayo nga pamaagi sa pagdapit, o pakighisgot kanila, pakiglantugi kanila sa maayo nga pamaagi. Unya nagsulti usab ang labang makagagahom ngamong Allah subhanahu wa ta'ala, وَلَا تَلْبِسُوا الْحَقَّ بِالْبَاطِلِ وَتَكْتُمُوا الْحَقَّ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ. And do not cover the truth with falsehood, nor conceal the truth when you know what it is. Ayaw ninyo tapuni ang kamatuoran, pinaagi sa kabakakan. O ayaw ninyo tagui ang kamatuoran na inyong nahibaluan. Unsa may pinakadako nga kamatuoran, ang pinakadako nga kamatuoran, mao nga ang Dios nang inusara, wala siya'y kauban, o dili tinuod nga si Jesus adunay porsyento sa pagka-Diyos. Apan siya tinahod sa mga Muslim, ingon nga siya balaan nga tao, balaan nga sinugo sa labang makagagahom ngadto sa kaliwatan sa Israel. Igsoon, siguro na musulti sige lang kag-ingog Allah, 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 nang bisag unsaon dili man nimo simbana, kay pag-umana sa among pandungog. Igsoon aron makasabot ka nga ang mga propeta walay usa ka buok sa ilaha nga Amerikano nga nagtawag sa Dios sa pangalan nga God o Lord. Walay usa ka propeta nga Pinoy nga nagtawag sa Dios sa pangalan nga Panginoon ko o Dios ko o Ginoo ko. Nalikaw mo isipyat nga naman ang mga propeta sila gikan sa Middle East. O sa Middle East, gitnang silangan, o sa Bisaya, tungang sidlakan. O sa may tribong kaliwatan sa mga taong namuyo sa Middle East,
Hebrewanon, Aramaiko, o Arabo. Unsa man ang lingwahe, Hebreo, Aramaic, o Arabic. Sa Hebreo, unsa may tawag nila sa Dios? Eloy. Sa Aramaic, unsay tawag nila sa Dios? Eloy. Sa Arabic, unsay tawag nila sa Dios? Allah. Igsoon, Hebrewanon, Aramaic, o Arabic, gitawag ka ng Semitic language, meaning language with similarities, apan dilibot pasabot nga lain-lain nga Dios ang ilang gitawag. Pero tagay kong ebidensya gikan sa Biblia nga kanang ilay mao na gigamit sa mga tao dito sa Israel ng mga Aramaiko. Okay, basahin mong Biblia, Mateo 27:46. Niingon si Jesus, ilay lama sabachthani. Nga gi-translate sa Bisaya, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Aramaic to, ilay lama sabachthani. Kung imo ng Arabikon, ang gawas ana, Allah, limana sabachthani. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Mo ka na igsuon, nga kung ikaw nagtawag karon sa Dios sa pangalan nga Dios ko, Panginoon ko, Ginoo ko, God o Lord, igsoon, wala gayoy usa ka mo propeta nga gagamit anang pagtawag sa Dios. Kung gusto ka makasunod sa mga propeta, tawag ang Dios sa pangalan nga Allah. Mao ka na ang mga Muslim igsoon, wala na libog. Sulay pangutana. Muslim nga Arabo, pangutana, kinsay mong Ginoo, manrabu ka, ang itubag sa imo Allah. Pangutana ang Amerikano nga Muslim, who is your God? Ang itubag Allah. Pangutana ang Magidanon nga Muslim, intay ni kadnanan ka, ang itubag Allah. Pangutana ang Tagalog nga Muslim, sino ang iyong Panginoon? Ang itubag Allah. Pangutana ang Bisaya nga Muslim, kinsay mong Ginoo? Ang itubag Allah. Bisag unsa among nasyonalidad, Sudan, Pakistano, Arabo, Amerikano, ug unsa ang among tribo, Bulanon, Cebuano, Ilonggo, Maguindanon, Maranao, Tausug, Balangingi, Yakan, pangutana, kinsay mo Ginoo ang itubag Allah. Pero sulihig pangutana, bisan lang diri sa cruising populasyon sa Mulabi, pangutana o dili Muslim. Sulihig ba? Pangutana dili Muslim. Pangutana kinsay mong Ginoo. Di ba na mo tubag ang akong Ginoo si Jesus, ang akong Ginoo si Yahweh, ang akong Ginoo El Shaddai, akong Ginoo Elohim, ang akong Ginoo Aba, ang akong Ginoo Ama. Igsoon na ilain ang version sa pagtawag sa Dios. Kung kani pang pundok sa makatawhan, ang tinuod nga giniyahan sa labang makagagahon, nga naman nga ultimo pangalan sa Dios, wala sila kaila. O wala sila nagkasinabot sa pagtawag sa Dios. Nga pariha man sila gigamit. Ang pikas kadalag Biblia, ang pikas kadalag Biblia, kasipit-sipit sa ilok o Biblia. Pikas po, kasipit-sipit o Biblia diya sa ilok. O pangutano ni mo kinsay mong Diyos na ina, itubag. Pero pangutana ang Muslim, walay kalibong isuon. Brother, kinahanglan gid ita makabalos pangalan sa Dios, natural. Natural. Nga naman, ako, magpaila ko ninyo. Ang akong pangalan, Muhammad Idris. O Idris for sure. Karon, base na gayon, nakailakan ako Idris. Magkita ta sa pagadian. Sige, isano ba sa pagadian? Unya, nagtalikod ko. Idris akong pangalan. Gusto ka mo tawag na ko. Apan gitawag ko ni mas pangalan nga, oy Pablo. Ekson, mabuntagan na lang kag tinawag tigyo ti kalingiyon. Nga naman Idris akong pangalan, tawagon ko ni mo Pablo. Ang Diyos na ay pangalan. Specifically, siya ay tag-iya. Unsa man Allah. Kinsay gahatag sa pangalan nga Allah. Si Moises, si Abraham, si David, si Solomon, si Ustad, si Sheikh, si Bapa, si Babo, dilig soon. Ang gahatag sa pangalan nga Allah mismo ang labang makagagahon. Siya mo ay naghatag ng pangalan siya kagalingon. Pusa kita ng mga binuhat lamang sa Diyos o gulipon sa Diyos. Watay katungod nga mutawag sa iyaha sa pangalan nga dili angkop o dili angay sa iyaha. Yun sa niya paghatag pangalan ba di? Gipahibalo niya
sa diya nga ning-agi si Propeta Moises sa bukid sa Sinai, diretso siya nga gikaistorya sa Allah. Niingon ang Allah subhanahu wa ta'ala, innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimus salata li dhikri. Niingon ang Allah subhanahu wa ta'ala, sapagkat tinuod ako ang Allah, wala na ilaing Diyos gawas ka nako, paghalad ka mo pagsimpa, isip paghinumdum o pagpasalamat ka nako. Ang Allah mo'y naghatag siyang pangalan, nga siya pagkatawgon sa pangalan nga Allah. Kita binuhat sa Diyos, waktay katungod igsuon na mag-innovate o magbuhat o mga katawagan nga atong itawag sa Diyos, kay wala tay katungod. Igsuon, o gusto ikaw nga pagadungon sa Diyos, dawaton sa Diyos ang imo mga pag-ampo, mga pagsimba. Simba ha siya nga naginusara nga Diyos, nga mao'y Diyos sa tanang mga propeta, Diyos sa mga anbiya wa rasul, Diyos sa mga sinugo o mga propeta, mga mensahero, Diyos ni Adan o ni Iba nga mong Allah, Diyos sa atong ginikanan nga si Adan o si Iba, kay sila nagsimba sa ilang magbuluhat, wala sila nagsimba ni Jesus. Mao kanay kamatuoran igsoon nga kinahanglan nimo may baluan. Si Abraham wala ning simba ni Jesus. Si Moises wala ning simba ni Jesus. Si David, si Jeremiah, si Zachariah wala ning simba ni Jesus. Pero sila mga sinugo sa Dios. Tungod kay ang pagtuo nga himpit o batuon mo ang pagtuo sa bugtong Ginoo nga Dios. Dili ang pagtuo nga si Jesus Dios. Kay dili kana mo'y katudluan sa mga propeta. Bisan sa Jesus sa iyang kaugalingon, wala siya nagtudlo igsoon nga siya usa ka Dios. Wala siya nagtudlo nga simbaha ko ninyo. Apan ang iyang gitudlo sa iyang katawhan, I am a prophet of God. Ako sinugo sa Dios. Nagtudlo pa siya, ang akong Dios inyong Dios. Juan 20:17. Niingon pa si Jesus, Juan 17:3, siya misulti, mao kini ang kinabuhing dayon. This is the life eternal, that they may know you, the one and only God, and I as your servant. Mao kini ang kinabuhing dayon, nga sila makaila kanimo, nga ikaw mo ibugtong tinuod nga Dios, ug ang Hesukristo nga imong sinugo. Igsoon, purya-buyag, ang isulti ni Jesus, Muslim ra gyud hinutaway nakasunod. Nganong nakaingon mga brother nga Muslim ang nakasunod? Gitudlo ni Jesus nga ang kaluwasan pinaagi sa pag-ila nato sa bugtong tinuod nga Dios. O pag-ila nato nga si Jesus sinugo sa Dios, nga mao kanay pagtuo sa mga Muslim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah wa ashhadu anna Isa ibn Maryam Rasulullah. Ako musaksi nga wala na ilaing Dios nga angay simbahon sa kamatuoran gawa sa Allah, ug ako musaksi nga si Muhammad katapusan nga sinugo propeta sa Allah, ug ako musaksi mutuo mudawat nga si Isa ibn Maryam, si Jesus nga anak ni Maria, sinugo propeta sa Allah. Mao kanay pagtuo sa mga Muslim, ug mao kanay kamatuoran, ug mao kanay gitudlo ni Jesus may tungod sa kaluwasan mga minahal nga igsoon. Igsoon, kita nga mga tao kinahanglan nga atong ipaubos atong kaugalingon. Dili gayud kita usbon sa labang makagagamo. Dili gayud mosulod ang lamdag o giya sa atoa kung ang garbo nato mo'y nagpatigbabaw. Nasayod ba mo nga nung nahimong Satanas, si Satanas, tungod sa iyang garbo? Nahimo siyang misalikway, nahimo siyang kafir, tungod sa iyang kasilos kang Adan sa atong amahan. Sa diha, ganing sugo ang Allah dito sa mga anghel uban si Satanas. Gisugo siya nga tahod kang Adam, pinaagi sa imong pagsujud o pagduko o pagpatirapa o paghapa. Unsay giingon ni Satanas, dili ko musujud niya, nga naman ana khayru minhu, I am better than him, mas labaw ko sa iya ha, kalakta pindarin mo kalaktaho mintin, gibuhat ko nimo gikan sa kalayo siya, gibuhat nimo gikan lamang sa lapo. Ginsa siya, dili ko respeto kang Adan, dili ko musujud sa iya.
Kundili siya mo'y angay musujud sa ako. Tungod sa iyang garbo. Ganing supak siya sa Dios. Mo nang nahimo siyang kafir. Nahimo siyang misalikway. Igsoon, kining kaalam o mensahe nga naabot sa ato karon. Mahimo kining ebidensya sa atoa sa adlaw sa paghukom. Ebidensya nga pabor ba sa atoa o ebidensya nga batok sa atoa. Kay kining kahibalo nato pag-aanig kinabuhi sa Allah, pag-aanig katakot sa Allah, nga mo-witness atubangan sa Allah. Musulti kini atong kahibalo dito atubangan sa Allah nga I bear witness that He knew and He did nothing with it. Ako masaksi ya Allah na kadang tawhana, na kabalus kamatuoran, na abten sa kamatuoran, na walihan sa kamatuoran, apan siya misalikway. Igsoon, wala may sweldo sa pagwali. Wala may gisweldohan aron mamulong dire. Bisan pagkamuta ng tagamulabe, apil ng mahayag, apil ng dumingag, apil ng ramon magsaysay, tibuok sa Buanga del Sur, kung kamuta ng musulod sa Islam, dili mi kasapi ninyo bisag piso. Dili mi kasapi ninyo bisag piso. Mo ni magwali, ngayon igwali, ini gumagwali, dili magsuri-suroy sibot. Lantawan ang ubang relihiyon. Gamay wali, daghang sibot. Tinoon na, ang Islam dili reliyon nga pangwarta. Ang amo ang pag-ani diri voluntary. Voluntary. Nga kami musangyo sa inyo ha. Nga naman, tungod sa among gugma nga na kaninyo. Kinsa man ay mapabot sa inyo sa mensahe. Katong dili, suwito sa pinulungan nga binisaya. Nga sinamasyort sa pagwali sa Islam sa pinulungan nga binisaya. Dili. Dili sila makahimo. Kami nga mga Bisaya, pariha tag tribo, makahimo kami pagpaabot sa inyo sa mensahe. Kay magkasinabot ta, parihagag tribo, parihagag kaliwat, apan ikaw ang imong pagtuo Kristyanismo o ang among pagtuo Islam. So, ato kining usayon, maghisgot ko ta, may tungod sa kaluwasan, mga minahang igsoon. Igsoon, paimusla na lang ako kay taligsik pa man. Igsoon, tagaan kamong kinaiya sa Diyos. Bantay, kung kining kinaiya sa Dios nga lima lang kabuok, dili ganin imusulod sa imong gisimba nga Dios, nang sa ato pa kanang Dios kay imong gisimba biyai kay piki na. Dili na tinuod nga Dios. Unsa man ang lima ka kinaiya, brother? Una, timaning. Nagingon ang Allah subhanahu wa ta'ala, kul huwallahu ahad. Isulti ninyo nga ang Allah nag-inusara lamang bugtong. Pero nagsuon, kung ang imong isimba nga Diyos dili bugtong, dili nag-inusara, kay siya aduna pa ikadulong persona, ikatulong persona, na pa siya pakapin mga gagmayng bata, na dili kalihok, dili kadungo, dili kakita, na kung imong paluon, dili kabalos, igsoon dili na Diyos. Kung ang imong ilang Diyos na ay kauban, dili siya nag-inusara bugtong, dili na tinuod ng Diyos. Ikaduha, kung ang imong gilang nga Diyos igsoon, dili siya as-samad. Unsa lang as-samad? Siya maoy dalang panan sa satanan. Buot pasabot, ang tanan nga iyang pinuhat ng inahanglan sa iyaha aron mabuhi. Apan siya nga Diyos walay panginahanglan sa iyang binuhat aron siya mabuhi. Ang Diyos igsoon nga matuod, dili siya mukaon, dili siya mo inom. Kung ang imong gilang nga Diyos karon mukaon mo inom ng dili na Diyos. Nga naman, ang tanan nga mukaon mo inom nagpamatuon nga sila dili hingpit ug naay kakulangon. Ang tanan nga mukaon mo inom mabusog, ini gumag kabusog mailisan, ini kaumag kailisan asa mosulod sa kasilyas. Musugot ba kang ang imong Diyos mosulod og kasilyas? Ayaw, mo nang ayog sugot nga ang Diyos mukaon mo inom. Ang Allah dili mukaon, dili mo inom. Si Jesus din kaon, gitawag pa nilang Last Supper, pinakaulahing pa rin hapon, usa siya gidako. Sa ato paningkaon siya, naa siya kakulangon. Muinom siya, naa siya kakulangon. Mabusog siya, human siyang kabusog, may ilisan siya, natural nga malibang musulod siya kasilyas. Ano man tao man siya, karon igsoon unsa pay kinaiya sa Dios.
Ang Dios nga tinuod siya, dili gayud siya matulog. Kung ang imong ilang nga Dios natulog o matulog biya ina, ay dili na tinuod ng Dios. Brother, kinsa man imong giingon nga natulog, sulay uklab ang imong Biblia. Marcos 4:34. Kung wala ko na sa iyo. Si Jesus natulog sa bangka, sa sakayan pagyud. Karon igsoon kong ang Dios matulog, swerte kay hudaper, kidnapper, tuwabang ripis, turugista. Nga naman natulog ang Dios. Wala kabalo ang Dios nga kanang mga tawanan nagbuhat og kabuang. Karon kung kanang mga dagkong kay community, dagkong posisyon sa gobyerno, ibutang nato sila, mga protector sila sa mga illegal na mga butang, sa mga smuggled, sa mga armas, unsa ba mga illegal. Karon dili sila madut nagkaso kay tagas kay kapit sa gobyerno. Karon nagbuhat sila kabuang, dili sila mahukman sa kalibutan. Ayaw ko ina nga sa adlaw sa paghukom, dili pud sila mahukman kay wala kabalo ang Dios, kay natulog ang Dios. Mahulog na walay hustisya. Una igsoon nga ang Dios dili gayud ka na matulog bisag usa ka oras. Angay po di mong mahibaluan nga ang tinuod nga Dios dili ka na siya mamatay. Brother, pangiwa pod be. Tulo ra man ka adlaw. Bisan pagtulo ka adlaw, ibutang na to 2 ka adlaw. Bisan pag-usa ka adlaw, bisan pagtungag adlaw, basta siya namatay igsoon, dili na Dios, kay ang Dios walay kamatayon. Nagingon ang Allah, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ang Allah, la ilaha illa huwa, wala na ilaing Diyos kawas kaniya, siya mao'y alhay, ug siya mao'y al-qayyum. Unsa nang alhay, He is the everlasting, wala siya'y kamatayon, siya mao'y al-qayyum, siya mao'y tinubdan sa kinabuhi. Nga ang buhat pasabot, ang tanan nga naay kinabuhi karon, tao, bananak, tanom, tanan, nakaambit lamang og kinabuhi gikan sa Dios. Kung karon ang Dios pasangin na natong namatay, sigurado kita tanan patay kita. Kinsa may mo kontrol sa hunas o taob sa kadagatan. Kinsay mo kontrol sa pagpuli-puli sa hangin nga amihan o gabagat. Kinsay mo kontrol karon sa pagpuli-puli sa adlaw o sa buntag gabi. Kinsay magkontrol karon mga minangigsoon niya ng tanan. Si Jesus, si pastor, si ministro, Pangulos Leon, Diligsoon. Ang Diyos mo ay nagkontrol niya ng tanan. So ayaw pasangin niya ang Diyos na mamatay. Kung ang imong ilang ang Diyos na matay, bisag 2 ka adlaw, 1 ka adlaw, tungag adlaw, biyain na, dili na Diyos. Ang tinuod na Diyos, wala siya kamatayon. Dili siya mukaon, dili mo inom, dili matulog, dili mamatay, dili siya kapuyon. Dili sama ang nagiingon sa upang nga ang Diyos ning pahulay. Na amay mabasa, brother, Genesis 2:3, ang Diyos ko ning pahulay, igsoon na yung tuong, ang Diyos mo pahulay. Kaya once na mutuo ka nga ang Diyos mo pahulay, sa ato ba nagtuo ka nga ang Diyos kikapoy. Kay dili ta mo pahulay o dili ta kapuyon. Lantawan ang manglampas, mangguna sa bukid, mananong, bisan galing ang mamasahiro, naagyo'y time nga mo pahulay na. Pangutan nganong ning pahulay ka, di ba ang itubag sa imo, gikapoy ko. Karon kumingon ta ang Dios ning pahulay sa ato, magipasangilan nato ang Dios kikapoy. Mo na igsoon nga wala, dili ka na tinuod nga Dios. Kung ang imong gilang nga Dios ning pahulay. Tungod kay ang Dios, la hawla wala quwwata illa billah. Walay gahom ug walay kusog gawas lamang ang kitigikan sa Allah. Mao kana kamatuoran igsoon. Unsa pa? Ang Dios siya dili manganak. Brother, posible man siguro nga ang Dios manganak. Lantawa ko ng baka manganak kung sa anak baka. Kanding manganak kung sa anak kanding. Ang tao manganak kung sa anak tao. Nan brother, kung ang Dios manganak, nan Dios po. Tama no? Naay katarungan. Atong tugutan sa walay pag-uyon. Okay. Atong pangutanon, ang baka kung manganak unsay tawag sa bagong anak nga baka? Nati nga baka. Ang kanding kung bagong anak, kung si tawag, nati nga kanding. Kung ang irong mga anak, kung si tawag, itoy. Kung karon ang Diyos, mga anak, kung si tawag di mo sa bagong anak na Diyos, nati nga Diyos, musugot ba ka nga ang Diyos tawagog nati? Ayaw igsuon, binuang nga.
Ang Dios igsoon dili kana siya manganak. Lang tawag kong gibuhat sa uban nahimo na inuning disgrasya. Dios Ama, Dios Anak. Kung ang anak manganak unsay tawag? Dios Apo. Kung ang Dios Apo manganak unsay tawag? Dios Apostol. Kung ang Dios Apostol manganak unsay tawag? Dios Apos lapalapa. Huwabot tag Dios Apos kumagko igsuon ug mudaghan ang kaliwatan sa Dios. Kadugayan na anay usa ka lungsod nga ang nagpuyo puros Dios. Unya katong mga dato, mga kwartahan, mga bilyonaryo, mupalit na lang to sila Dios. Dios kano, kaliwatan ka Dios, pagluton ti kaha dito kas balay. Sa atos pagkukom luwas sa miha. Unya katong mga pobre di kapalit og Dios, way kaluwasan. Igsoon, dili tinuod nga ang Dios manganak. Tungod kay ang Dios, gibuhat niya ang babae lalaki aron mo daghan. Siya ang Dios, dili babae, dili siya lalaki. Gibuhat sa Dios ang babae lalaki, gibut nga niya ulag. Aron na ay atraksyon sa babae ug lalaki. Dili lang sa tao, apil sa mananap. Human niya gibuhat ang babae lalaki, gibut nga niya ulag, gibut nga niya atraksyon. Kay dili punta mo sanay, kung dili put nga sa Dios ug ulag ang bayi ug laki. Bayi ug laki lang gibuhat sa Dios niya, dili put nga ulag, way pulos. Way pulos. Muna nga gibuhat sa Dios ang bayi og laki, gibut nga niya ulag aron maghilawas, aron nga mosanay, magsabak, mudaghan ang kaliwatan. Ang Dios wala nang inanglan nga mudaghan. Mo nang dili siya babae, di siya lalaki. Mo nang dili siya manganak. Mo na ang nature of God. Mo na ang Dios. Wala siya nang inanglan og anak ka babae. Wala siya nang inanglan og anak ka lalaki. Siya na pinggamhanan, siya lamang ang maghuhukom. Ang tanan iyang gibuhat dili sama sa iyaha, kay siya lamang ang dili binuhat. Gawa sa iya binuhat na tanan ug dili mahimong Dios. Karon igsoon, human nga ang Dios dili manganak, ingon pud siya, lam yalid walam yulad, ug ang Dios wala gipanganak. Lataw ang gibuhat sa uban igsoon, gibuhatan pagkanta. Disyembre 25, birthday sa tong Ginoo, siya nagpakatao, luoy taon kaayo. So daw, gibuhatan pagkanta. Disyembre 25 kuno birthday sa Ginoo. Igsoon kung Disyembre 25 birthday sa Ginoo, Disyembre 24, Nobyembre, Oktubre, September, August, July, June, March, February, January, wakay Dios. Nga nga sige matagadong simbahan. Nga sige matag-ampo. Igsoon dili tinuod ang Dios ipanganak. Dili tinuod ka na. Kinahanglan ato ning pamalandungan igsoon. Ang lima ka kinaiya, ikalima ni ingon ng Dios. Walang yakula hukuf wan ahad. O wala gayoy usa nga sama kanako. Walay makumpara sa iyaha. Walay sama ang Dios. Dili siya sama sa tao, espiritu, engkanto, sa bungtod, sa hangin. Wala. Walay kay sama ang Dios. Dili maabot sa imong nauna kung unsa ang Dios. Dili maabot sa atong nauna. Tungod kay ang atong hunahuna dili perpekto, limitado lamang. Siguro na ay magbagulbol, brother. Ang imong hunahuna limitado. Ang among hunahuna dili. Okay. Aron ma-prove nimo, ma-prove na ko sa imuha. Kani paminawa. Paminawa akong sultiha. Aron makaprove ka nga tinuod akong isulti ng atong hunahuna limitado. Kini buhatan ni. Sulay kuno o paghuna-huna o butang na dili binuhat. Sulay. Paghuna-huna o butang na dili binuhat. Kung makaya ni mo na nang sa ato ba dili limitado yung una-una. Pero di mo na mahimo. Kay everything that discern in your imagination is a part of you and just like you that was created. Bisag unsa nga maapas sa atong nahuna, sama lamang kanato o binuhat nga sama nato. Mo nang dili ta kauna-una o butang nga dili binuhat. Mo ka na isuon. Usa pa. Mo ka nang sa mga Muslim igsuon, wala kay makakita nga tawo gipangalanag Allah. Wala. Brand sa sakyanan, brand sa soft drinks, brand sa sanina, gipangalanag Allah, wala.
Tungod kay balaan ka nga pangalan, siya lamang ang maoy nakapanagiya. Mo ka na'y Diyos nga gisimba sa tanang propeta. Mo ka na iyang pangalan nga gihatag siya kagalingon Allah. Ug maunang pangalan nga angay natong sampiton sa panahon nga kita mo simbang mag-ampo. Mo ka na'y Diyos nga walay kakulangon nga gisimba ni Jesus, ni Abraham, ni David, ni Solomon, ni Jeremiah, ni Zakaria, ni Samuel, tanang mga propeta. Mo ka na'y Diyos nga angay natong simbahon. Mo ka na'y Diyos ni Adan ug ni Iba ang Allah. Mo ka na'y Diyos nga maguluhat ug mo'y muhukom nato sa adlaw sa paghukom. Mo ka na ang Diyos nga angay natong simbahon. Wala gayo ilaing magbuluhat igsoon. Ibutang ta Kristiyano ka, kinsa may nagbuhat nimo? Ginoo. Hudyo ka, kinsa may gabuhat nimo? Ginoo. Di ka mo tuo Ginoo, sige, kinsay gabuhat nimo? Naamang ko'y mga tao nag-angkog at yes, nga dili mo tuo Ginoo. Atong pangutanon, kinsay gabuhat? Kinsay gabuhat nimo? Kung dili ka mo tuo Ginoo. Nakahinumdum ko na usa ka maalam gikan sa kaliwatan sa propeta na usa ka tawo nga dili mo tuo Ginoo ning duol sa iya. Siya miingon, O Ja'far, ipakita sa ako ang Diyos aron mo tuo ko nimo nga naay Diyos. Unsay giingon ni Ja'far? Ingon siya nga lantawa ng adlaw. Unya siga kay adlaw. Asa dili ko kalantaw sa adlaw, kay murag masunog akong panglantaw, masunog akong mata. So niingon si Ja'far, dili gani ka kaayag lantaw sa binuhat, kadto pang magbuluhat imong lantaw. Mao ka na igsuon. Dili kita kalimod, nga kita binuhat lamang sa Dios. Ingon nga Allah, inna lillah wa inna ilayhi rajiun. Sa pagkatinud kita gikan sa Allah, o sa pagkatinud kita mubalik kadto kaniya. Unsa may pagbalik nato dito, aron mudawat sa atong hukom, mudawat sa atong silot, o mudawat sa atong ganti. Just like that. Maulang na igsuon. Karon mga minang igsuon, kinahanglan pangitaon natong kamatuoran. Ayaw pagpakomportable kung unsa imong nahimatmatan karon. Pangitaan kamatuoran, kay dali na kay taaning kalibutan. Sumala sa giingon sa propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sama lamang kita sa magpapanaw, traveler, ganing pasilong ilalom sa punong kahoy, unya ning lakaw pudayon ta. Ingunaan na kadali ang atong kinabuhi sa kalibutan, kanang pagpasilong nato ilalom sa kahoy. Dantawa karon, swerte nang moabot kag 70, 80, swerte na kinang idara igsoon. Kay ang lifespan nato karon naa lamang naglihok gikan sa 60 hangtod sa 63. Mo na lifespan sa tao karon. Kung ning lapas ka ana, bonus na sa imuha pag hinulsol og maayo. Apan di man pud katagna kano sa moabot ang kamatayon. So ingon ang propeta Muhammad, ang maalam nga tao katong siya nga maabtag buntag, dili nga siya maguna-una nga siya maabtag paggabi. O kung siya maabtag gabi, di na siya maguna-una nga maabtag pa siya buntag. Ngano man to, aron maglikay tagbuhat og dautan, aron kita magpabilin, maguna-una nga moabot ang kamatayon, o kita manganda maglikay sa kadautan. Igsuon, walay usa ka buok nato diri nga dili mo to Ginoo. Ay dili mo to kamatayon. Siguro na ay dili mo to Ginoo, pero wala di usa diri karon nga dili mo tuog kamatayon. Tanang gyud ta mo tuog kamatayon igsoon. Pusa dili pa na moabot, kinahanglan makita nato ang kamatuoran. Hingon sa Jesus, seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Gibuhatan pagkanta, pangita ang gingharian ug ang katarong sa Dios. O sa English pa, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Hallelujah, hallelujah. Sa iya, kanta ug sulti ni Jesus, pangitaa. Seek ye first the kingdom of God. Pangitaa usab ang gingarian sa Dios. Una hapat pangita ang gingarian sa Dios. Seek for the truth and the truth will set you free. Mo ni gingon ni Jesus, pangitaa ang kamatuoran, kay ang kamatuoran mo'y mugian ninyo ngadto sa kagawasan. So kinahanglan mangita ta suon og kamatuoran.
sa dili pa moabot ang kamatayon. Sigurado gyud ko. Sigurado tang tanan nga adunay kamatayon. Moabot gyud sa atoa. Gibuhatan pa nagkanta sa Kristiyano. Ha? Gibuhatan gyapon nagkanta. Nga ang kinabuhi kuno nato walay siguro. Apan ang kamatayon nato sigurado. Ingon sa kanta sa Batista, karon ang adlaw sa kaluwasan, apan ang ugma maoy kapakyasan, kinabuhitang way siguro, apan ang kamatayon ta sigurado. Sigurado igsoon. Matay kita. So sa dili pa na moabot maning kamo ta, makita na tong kamatuoran. Ug ang pinakadakong kamatuoran kinahanglan nimo may baluan, ma'rifatullah. Ibalui kung kinsa ang Allah. Kaya ang Allah ikaw gikan kaniya ug didto ka mobalik sa iya alang sa pagdawat sa imong silot or ganti. Daghang salamat sa pagpaminaw. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.